Kinakubrahin nga eh. Tatam. Tatam. Oo, oo. Oh, Yung Brian. nagkapkaw. Ma, Ngayon, mayusin mo na. kikatay mo na. Tika. Katay mo. Pek. Tika mo, tika mo. Nagriga mo nga may kating kaldawin na eh. Katay mo na. Dawin. Guray ka gamin, ah. Tagdagamin ha. Tagdag. Katay mo. Katay mo. Ni, babay. Kukay mo dito. May gusto tayo susuot mo. Ha? Ka. Ni, babay. Tatam. Tatam mo Sa suot mo. gawin. Huli ka. Baka tao. Oo, man. Tan. Kabaybayan ka, dawin. Huli ka, baka tao garod. Dini. Tukoy na eh. Sana ko? Uy. Tuwa kita. Baka tao. Awang. Ako garod. Napo. Kitain na baka tadi ko nakakita. Katay mo na. Sarang gila na, kabaybayan ka. Katay mo na. Tatambing din na daw lang araw din, nakabaybayag ako. Mga nga ito tainitin ni. Kinakubrahin nga eh. Tatam. Tatam. Oo, oo. Oh, Yung Brian. nagkapkaw. Ma, Ngayon, mayusin mo na. katay mo na. Tika. Katay mo. Pek. Tika mo, tika mo. Nagriga mo nga may kating kaldawin na eh. Katay mo na. Dawin. Guray ka gamin, ah. Tagdagamin ha. Tagdag. Katay mo. Katay mo. Tam. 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 Taglabatan. Kaya mo namin tagarodan. Labatan nga rude. Kaldawin na eh. Ikaw daw nga talaga na eh. Tay kapay, tay kapay, bakurain. Magkakatang na sa bunay. Bagay, banyo. Mungkin. Da sa bunji banyan. Wow. Jidaw ni ngay. Radya aminin. Mungkin. Kido taglaba ah. Dadan adam karada ka gitu kung magangamor nga jayan. Ha? Dapat isa. Nakasado ka karuday? Oh, enten. Nakasado ka? Wey. Ang Ndang mo. tarap naman. Aji, bras, ibat siya, tajay, itim-tim ba? Oh, enten. Ang tarap barka, lukatan lang atin. Tantay, makantag laban. Aji, hangir nga, madi malay na eh. Ito lang ni, dati pa naman pa, hangar ka talaga. Ayos siya. Enten.